Sulod sa duha ka tuig, karong adlaw pa lang nakausab og kanta sa lupang hinirang ang mga estudyante kauban ang mga magtutudlo sa Salud Cagas Technical and Vocational High School sa Barangay Bakungan, Magsaysay, Davao del Sur nga nalakip sa 19 ka mga eskwelahan sa probinsya nga naprubahan sa Department of Education sa expanded limited face-to-face classes. 51 lang ka mga estudyante ang natugutan nga makasulod sa klase. Usa na dinhi si Akis Von Vasquez, grade 11 student ug mausab ang SSG president. Una misulod sa eskwelahan si Akis, mayagi una siya og screening sama sa pagkuha sa body temperature, pag-disinfect ug pagpirma sa contact tracing form. Matod niya, lipay kaayo siya sa pagbalik sa klase. Happy kayo ko sir kay sa 2 years na mong pag-answer og module karon na kuha na gid siya na nakabato na gid mi og face-to-face class even though dili tanan na maka-appeal pero happy gyapon gid ko sir kay isa ko sa napili og na maka-participate sa face-to-face class. Para niya, dako ang kalahian alang kaniya sa pag-answer lang og module kumpara sa pagpahigayon og face-to-face classes. Mas ginahan ko answer face-to-face class kay kanang mas makabalo jud ni unsay ipangtulo sa teachers rather than modular. Kung modular man gud sir dili tanan ang mga estudyante ang nag-answer sa modules kundi ang ilang ginikanan. Ang nasampit ni eskwelahan ana lang sa Temporary Learning Shelter kun TLS sanglit ang kanhing compound ug mga school building gibungkag sa kusog nga linog. Wala nababagan ang mga magtutudlo diri sa nasangpit nga eskwelahan. Sanglit sumala nila, katungdanan nila ang paghatag og edukasyon ngadto sa mga kabataan bisan pa man ning panahon sa pandemya. Gibutyag sa school principal nga si Damian Apayon nga bakunado na tanang magtutudlo ug mga estudyante nga naapil sa expanded limited face-to-face classes. Sa ngayon po, meron po tayong estudyante dito sa Salud Cagas Technical and Vocational High School. There are 51 learners in senior high school. Lahat po ito bakunado, pero hindi naman natin yung mayroon naman mga estudyante natin na hindi pa nag-submit for vaccination. Pero they are not deprived to be part of the limited face-to-face. But in our school, Salud Cagas, 100% join the expanded limited face-to-face classes are 100% vaccinated po. Usa sa mga pagsulay karon sa mga magtutudlo kung saon nila mapasiguro nga matudluan og sakto ang mga estudyante sanglit hapit na mahuman ang school year unya pila ra ka bulan ang klase human sa duha ka tuig nga pagpundor sa balay tungod sa pandemya. The biggest struggle po yung 2 taon pupunan lang natin ng ilang buwan, no? Kasi April, malapit na mag-April tapos we will end our academic year this coming June 24. So sa 2 taon na yan, titingnan natin yung mga bagay na anong natutunan nila sa 2 years sa modular, sa online. Kasi yun ang pinapakahirap no? Lalo na sa academic. Way natala nga drop out sa lahang eskwelahan kay abtik nga ginaduaw sa mga magtutudlo ang mga estudyante nga makalimot og kuha sa mga modules apan aminado sila nga tungod sa pandemya tunay mga estudyante ang nabuntis ug ang uban nag-ipon-ipon na. Gilaumang sunod nga mga bulan mas daghan pang eskwelahan sa probinsya ang makapahigayon og face-to-face classes. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.